Ang schedule na sab karon ni Basyang karon nga buntaga, ako dayon gipabugha sa iya ang kahoy tungod kay wala na may sugnod. Unya, ako siya giingnan nga 6 to 7 ra ang imo nga pagbugha ana kay naay naka-arrange na mga buluhaton niya. Ako may nagsulat ana, ako may nagplastar ana kay para nga ang trabaho balitaw nga naay mahuman. Dili kay kanang mubugha, mugunit og silhig, dili naay oras nga ako gilatid ana mga kabusyong. So karon ninyong nakita ang ako nga asawa nga buotan, nagbugha siya og kahoy kay para nga naay mapundo. Ako mga kabusyong, igo ra ko maghatag og kanang mga list sa mga trabahoon ni Basyang kay para nga dili siya ingon nga maglingkod-lingkod ra. Makasilpon man siya mga kabusyong pero 7:30 to 8 PM. Ako mga kabusyong na naghuna-huna og nag-isip ra ko ana sa mga buluhaton ni Basyang nga kanang sunod bitaw nga buluhaton. Mao na nga ako nang giisip. Unya murag ako mang napansin nga murag biglang put ang kahoy. Ming tan-aw dayon ko sa Kabasyang kay ingon kog naunsa na. Ako sige ingnan nga pagkahuman ana imong hakuton ang kahoy kay base mabasa mo ulan og kalit. Unya paghuman ana kuan ka manilhig ka. So ingana ka-arrange ang buluhaton ni Basyang. Na plaster na gumikan sa ako nga manager ko sa amo nga balay. Gawas nga manager ko, ako ang big boss. Ingon ko nga pag human nimong silhig, bubuan nimo ang imong garden. Tanawa mga kabusyong, ingana ka sipag ug kabuutan si Basyang nga maoy angay sundugon sa mga asawa no, mga asawa nga walay lingaw, walay trabaho, sundugan ninyo si Basyang. Ug nag-ingon ko sa iya nga pag human ni ana akong nahinumduman nga nangahoy bitaw mig palwa, nahinumduman man ako kay nakaingon ko og wala nay buluhaton niya, pwede na siya mag-relax. Nag-ingon ko sa iya ha, pag humani mo og bis-bis, pagbubuan ng mga tamnonon, kadtong atong mga kinahoy gahapon nga palwa, imo tong bugha-bughaon. So karon tanawa, daghan ang iyang nabugha. Ako gyud gipahurot. Ko ayap binli-binli. Hudtag yun pagbugha. So karon inyong nakita nga pahuman na siya og bugha. Og ang ako gihatag sa nga mga schedule na pinis gyud niya nga pagtuman. Nasunod-sunod gyud ang pagkaarin. So maayo pagkabuhat og maayo nga asawa, matinumanon sa bana.